Isang napakabagong balita, isang tricycle hindi nakaasagka sa bundok o sa highway di ay kay kanang wa kayaha diri sa Masbati aw sa kuan di ay sa Trangkahan Palanas Masbati diri sa gitawag nila og sagkaon kaayo sa ilang Pauling unya hingadto siya sa ang tricycle liko ngadto sa kanang kalibunan sa sagkaan unya pagsagka na tindog ang inghangad ang tricycle unya mao to makita sa video kay bag-o lang naabot ang para video pag abot na sa para video mauning inyong makita gi tabangan na ang tricycle gibalik na pagduot ngadto paubos nya ang karga gipangtangkasan na ang mga karga nya gi kanang kuan gitabangan og duot ang tricycle kay pabalikon paubos kay dili kaya paigbaw kay kuan wa ni siya kasagka mauning gibalik paubos iduot usa daw paubos kay pagkahuman kuno mobulyo na unya so kani siyang panghitabo kuno kay tungod aning kanang kuan o kanang espalto dire sa Masbati pangari sa pabukid kay nasira ni siya katong niagi nga linog unya kani siyang makita ninyo na tipak o kanang tipak na simento kana siyagi tipak na siya sa mga paraayo kay paraayohon nya wa pa ni siya mahuman gibungkag na siya kanang mga nagliki-liki sa tungod sa linog nya kanang gibungkag na sa paraayo kay paraayohon otro nya karon pag wa pa maayo igo pa lang gibungkal nya mao tong tricycle sa ubos mobulyo kuno na nga reron pagsag karon nya kanang kuan ato ang kanang balita kay dili ni matarong ni kay kanang gi-record ko naman noon ni naon sa bapud ning para balita oy pagka mani ani klarong nagbalita so narade ay makita na ninyo kanang puti ko ana siya harina na daghan kaig karga tungod wa kuno kasagka tungod kay kanang kuan grabing karga nya tricycle pa tricycle ra ang da unya narang karga o may drum pa kani siya sa bikiri ni siya nagamit katuhari na tong sako na puti unya grabe pagid siyang kanang kuan kadangog niya niyang agianan dili siya ka control kay gamay kay agianan dili siya kaliko sa daplin kay kuan tipak nga ri ang sawala sa tuo ra gid siya pirmi agi so makit-ana nato karon kanang tricycle na pasagka nagbantay ning mga tao diri kay duda gid sila nga di gihapon kasagka bisag gibawasan nagkarga kita na rawa kasagka hing urong na pod hingliko ngadto kay dangog naradangog na kuno dira dangog na siya siyas kay dangog Ano, amoy na yung tagaila. Ingana gid no. okay ang Nakalimutan pa lang ako. Ini siya. Nga ano siya na. pero kundi siya dangog Na, kaya anuhan ka mo ha. Ang tiil ninyo tiil. Pero naman kaya na nimo pag mapasagdag na. Oo. Anda rin siguro. Testigan Kaya tara. barahi. Ada na. Tugmil, ha? Saka naman. Okay nang ka. May lap. Kaya kahit pa rin ako. Wala na mga paras. Dahil sa paras. Dito ka mo nagubali dito ka. Dili daw pa, pero amo daw dito kay. Dito man sa banda. Ayaw na pag-agi sa paras pa. Oh, diri diyo. Manggad makapro. Okay, diyo. Ayan, oh. Ali. so mao to pagkahuman nakasagka gihapon no ang tricycle no sa tabang sa mga paraduot sige duot yo mao to siya nakasagka na kay duot unya ang panduha nga hingtabang mao ni ang kanang kuano ang team ignorante no nakaapil pagtabang ang team ignorante so ang comedian squad ay ang panduha nga volunteer nga nagtabang pagpasan sa mga karga na katong giamba kay para magaan-gaan ang karga katong mga sako sa harina hingtabang og pasan paigbaw para didto na sa patag makarga og otro nya so maura to ang atong balita mamalihog lang ko og pa kuan aning mga sa ato ang kuano na kaning paraayo sa kanang kuan karsada kay bawo ko way mo dili ni ninyo ayohon og way sweldo so sige kanang may untag kanang naanay pang sweldo ang atong gobyerno unta ani kay para maayo na ning karsada no kay gibiyaan man ni wa pa mahuman igo ra man ni gibungkal so kuan usad pa uwan po diri dangog kaayo so mautong akong balitang way klaro no so kanang kuan bisag giagi lang nako sa pakatawa pero tinuod ni siya nga balita so hinaot unta na maayo na ning karsada diri no kay giayo man ni pero humana o kanang kuan mag-amping mo tanan mga driver dira
tanan ng mga driver dira pag amping mo. Nang og diri lang ang balita, ang nagbabalita Dinis Managasi.